Akong giklaro yun si Padre sa akin, wali ba una? Siya, wali una. Kay ato mang ipahitabo karon Domingo ha, kining ikawalo nga Domingo sa ordinary season sa liturgical calendar sa atong simbahan. Ato mang gitakda nga kining hubo pag-ilis sa sanina sa atong imahen Santo Niño, taas-taas man atong paningkamutan pagpamubo. Karon bit-bit nato kay kabahin man sa atong gihapong pagampo, no? Paglig-on sa atong pagtuo, atong iapil sa atong pagampo kining pipila ka butang. Una, ang hitabo nato karon, sa atong nasod ug hitabo nato sa kalibutan, labi na kanang kadungog na kita sa balita ang kasamok, kagubot, gubat sa Russia o dito sa Ukraine. Makita nato ang kadautan sa tao nga mapadangat sa iyang isig katao. Dunay ko'y nadunggan sa balita miingon in town ang nasod nga dili ba igsuon man, dili ba big brother man siya nato nganong kaniman ang iyang gipadangat. Ngayon na ganit, bisan si igsuon, bisan si isig katao, dunay kapasidad pagpasakit sa iyang isig katao. Sa atong nasod, sugod na karon sa pangampanya, atong na masinati nga yun na taka-passionate sa atong paglaban sa atong gusto nga kandidato. Gani usahay atong masinati nga mga guba ang kabubuton sa usag-usa bisan sud sa banay. Kanang mga kamatuorana atong bitbiton uban sa gilitok nato nga pag-ampo karong Domingo diha sa opening prayer. Matud pa, aga ka Ginoo ang mga hitabo sa kalibutan, subay diha sa imong kalinaw. Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan, ang mga hitabo sa atong palibot, subay sa kalinaw sa Ginoo. Matud pa, unsa man ang atong mga paghukom sa atong pagtanaw sa atong isig katao, tambag sa Ebanghelyo, ayaw kalimte. Dili lang kutob sa imong makita ug ang imong pagsumada, paghukom sa imong huna-huna, ipakanaog, ipatidlom sa imong kasing-kasing. Aron human nimo masinati, makitaan, madungog ang tanang mga hitabo sa imong isig katao, mayo unta patidlom sa atong kasing-kasing nga kanunay unta sab atong kasing-kasing, atong pagampo ang pagkasama sa kasing-kasing sa Ginoo. Dili lang kutob sa pagbati sa kasuko, pagdumot ug kaligot-got, kalagot, kundili kasing-kasing nga maantigong maluoy. Unya kasing-kasing nga mutukmod nato ngadto sa pagbulig, ngadto sa pagtabang aron makabot nato ang atong gidamgutanan, ang atong gikinahanglan, ang kalinaw, ang panagdait, ang pag-alagaray, ang paghigugmaay sa usag-usa. Doon na may suwat ang atong mga obispo nga basahon unta karong mga misa, karong Domingo kabahin sa election na wa pa man ang kopya, ato lang sa sunod Domingo nato basahon. Mintas tanto karon mao kini ang agda sugyot alang natong tanan. Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan, subay unta diha sa kalinaw sa Ginoo. Yang atong kasing-kasing may sama unta sa kasing-kasing sa Ginoo nga atong pilion
unsa man ang maghatag natong kalinaw panagdait sa usa-usa. Amen.